na ba kita sa paggay sa tumbuhi ng Diyos? Ingog amen. Amen. Karon ang kahaponan na kita magaday, maghayusa sa paggay o gilabi na maminaw sa iyang mga buluanong pulong sa Diyos. Atong gamito ng atong tibuok nga lawas alang sa paggay sa tumbuhi ng Diyos. Amen. Atong gamito na atong mga kamot sa pagpakpak. O atong tibuok nga lawas diya sa pagsayaw. Atong kining i-offer diya sa atong buhi nga Diyos. Halina, purihin ang Diyos. Nang puso pinagpala niyang buhos.
lang sa iba, ay para lang sa kanya, ay para lang sa kanya. Handog niya ay, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri ay awit na pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa kanya, ay para lang sa kanya. Amen! Hallelujah! Yes, ang among mga pagdaig o Diyos, para lang yun sa imuha, Ginoo. Kaya ikaw ang matakos, umangayan, ang mudawat ng ining tanan. Dalay ko ng imungalan sa walay katapusan o Diyos. Ikaw ang among halang dun nga hari, Ginoo. Oh, glory to God. Lord, salamat sa imong kaayo, diri ka na mo, O God. Na sa matag higayon, matinud-anon ka, diri ka na mo, O Diyos. Usahay kami, Lord, mapakyas man kami, usahay, dili kami matinud-anon kanimo, pero ikaw, Ginoo, nagmatinud-anon ka kaayos sa imong gugma, diri ka na mo, O God. Nalaygon ka, sulay katapusan, O Diyos. Ikaw ang among dalangpanan, O Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Wa ka magbag-o, Ginoo. Kaniadto karon ug sa walay katapusan. Dili jud ka magbag-o, O Diyos. Hallelujah. Yes, O God. Thank you, Lord. Yes, Lord. Ikaw ang akong Diyos, wa mabago, wa mausa, hangtod sa kahangturan, ikaw ang Ginoo. Hangtod sa katapusan, ari mo lamang ako magasimba. Way kinutuban ang grasya mo guma. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong puso, ikaw ang akong guma. Kinabuhi ko, ikaw akong kalipay, ugang katabawan, ikaw ang dalangpanan, ikaw ang tanan, ikaw o ikaw lamang, ikaw ang akong Diyos. Wa mausa, hangtod sa kahangturan, ikaw ang Ginoo. Simbahon ko, ug daigon ko, hangtod sa kahangturan, kanimo lamang ako magasimba. Ang grasya mo gumawa.
Dias ay mong presensya, O Diyos. Adunay kalipay, kalinaw na among matagang taman, Ginoong Jesus. Hallelujah. Padayon sa pagdaig sa tungbuhi nga Diyos igsoon. Makahimo ka mo na makigistorya diha kaniya. Ikaw, ikaw ang Ginoo lamang. Daiga siya sa imong kasing-kasing. Hallelujah, Lord. Sa imong presensya, O Diyos, adunay kalipay. Hallelujah. Yes, Jesus. Malayo ng iyong ngalan. Hallelujah. Imong presensya, O Diyos, adunay kalipay. Sa imong presensya, O Diyos, adunay kaharuhay. Wala'y kumpara kay mo, bisan pang bahandi nining kalibutan. Wala'y kumpara kay mo sa imong presensya, sa imong presensya. Adunay kalipay, hallelujah, sa imong presensya, O Diyos, adunay kaharuhay, wala'y kumpara kanimo. Handi nining kalibutan, O God. Pero Lord, wala diyo'y makakumpara kanimo, Ginoo. Ka ikaw man ang tagiya nining tanan, O Diyos. Lord, salamat, Lord, sa imong pagkamaayo diri kanamo, O God. Sa imong pagka
Dios sa mong kinabuhi, Ginoo, sa imong pagahigma, higugmaon diri ka na mo, God. Ginoo, Dina Lord, nga ikaw among Dios, wa mabag-o, wa mausab hangtod sa kahangturan. Sa Lord, daigon ka na mo, alagaran ka na mo, samtang kami buhi pa nining kalibutan na, O Dios. Salamat sa mga pulong na mo na usab karong pamatian, Ginoo. Andama mong kaugalingon karon, Lord, na mamina jumi karon sa imong pulong, Ginoo, kay ang imong pulong, Ginoo, mo kinipagkaon sa mo mga kalag, Ginoo, nag-iuhaw. Lord, salamat muna kami sa imong balaan Espiritu, O God. Proteksyonay kami, O Himoa, Lord, na magapanglihok ang imong balaan Espiritu Santo, O God, ininga dapit, Ginoo. Dalaygo na imong ngalan sa ulay katapusan. All the glory, praises, and adoration belongs to you, O God. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Everybody say Amen. So, palakpakan mo yung ngayon. Nga, mupadayag na ni. Siyang kadaugan. Aron himayaon ang pangalan sa tumbuhin na Diyos. So, ginana, son. Sa wala pang Domingo. excuse. Kung giunsa pa nga pagkatiman sa wala pang Domingo, ipakitaan baka milagro nga nasa itong Diyos. Nabagi pang tubag di ang buhay nga Diyos. Gilikay baka niya sa makuyaw ng mga makadaot. Sini ka na ito. So, ginanayag soon. Meron ato po mga kaigsuunan riya. Mahibalo. Ilang kay muingon nga tinood nilang gisimbag yun, baka nagi mo testify. Amen! Sa akin sa'yo, maisog niya nga muna magparog niya. Amen! Praise the Lord! Okay, hapon siyang tanan, no? Mo testimony ko. Parang si Manaha, ato lang business, isoon, patuon ko sa akong itrabuan, patupil ko sa sel, ya akong kwarta nga alawas, gulot na ko patubil ba. Di, wala na joke kwarta, nabilin. So, kay, pag abot sa unahan, wala na ay dunay katuluyan ba. Ibis kay na naginot ko, ako may na naginutan, so on. Kaya nga, ikit sa kumotor, natunok lang sa niya. Akong kabalaka, kay, pwedeng layo asa, akong vulcanizing ngon pag mga isang kilometro. Niya, wak yung kay kwarta iksoon. Ang ako lang yung gisampit ang Ginoo nga. Ginoo, nasayos yung ganun Ginoo nga. Wala yung kay kwarta na dati. Nahurot yun ako o patubig. Natunok ko lang sa nga kung tigit sa kong motor. Sige, gisampit sa Ginoo. Sige, gano'y sa motor. Pati yung layo asa. Giburkitan. Karon kay, pag-abot na ko sa giburkitan, gipukaw pa na ko. Kay wasan ka ni bangon. Una nga, salamat yung sa Ginoo kay isang kuan, ibangon po ng murkit. Lipad-lipad, isoon. Kay ang, api niya nag-buslot lang nga normal. Ipalitan yun ako. Ang seryo, hindi naman pwede ay bulkit-bulkito, kinakuan sa tunog, ay lansang ba. Imbis kay, nag-inot ko nga kuan, nakuhaan yung kapit 300 isoon. Kaya, napalakan ako kay ang akong itrabuan dito, kung ang palisya dito, kung maaol ka, naadyo kay suspended. O sa akong gibuhat, nag-fix ko, nagtawag ko dito, ngaliso ko ka, lusot yan, eh, pumutor na tunog lansang. Tunog, salamat siya po ko sa Ginoo, pagkuhan. Naabot-abot siya po ko dito, so on sa opisina, nag-explain yun ko nga, nganuwa ko ka, lusot na yun, tungod sa kung problema sa pumutor nga, natunog ko lansang. Muna nga, di dasig tamo mga iksoon nga ang atong matag-isa na ito kakinabuhi nga doon na dyan katayuan ng Ginoo. Amen. Kaya huwag atong panjod, huwag ato yung kanon may tawag iksoon nga ang kalisod dyan na ito sa itras na kuyo ng kalibutan. Grabe yung kalisod. Saan atas mong gingon mga grabe yung iksoon rin. So ngayon yung tagmayo ba? Kung ato may tawag kanon ang kinabuhi ni Hob, ato ng basawa, ato yung takiyo ng Biblia, ang problema na to, wala rin is kumingking sa kwanihom.
grabe gubak-gubakan niya way kayuhan niya iyang tanang kaliwat nangulot kamatay unya mga tanang kahiupan niya usay ki kuwan siyang asawa nga sampita ang Ginoo nga mo ni hinungdan sa imuhang palitian ipaso kuwan basa ipaso niya ang Ginoo sa iyang asawa usay kitubag niyo udawat ra palitang maayo udawat ng tao kapakyasan putusabot iksoon kung niyani ba nga na ay mga problema ikan yuta mo kuan mabalaka kay ang Ginoo provider dyo sa atuang amen nanon kay ako wa dyo ko ka trabaho imbali ko kung sa gibuhat na ko nagfire ko emergency bill kay na mami decide ka adlaw nga review kaya tax kumpanya ni explain ko to ni sulat nga di ko katyote kay nagit na dyo pero salamat dyo Ginoo nga kasta ka na ako buhi. Wala cukup pasante. Mana amen, salamat kaya sa mong testimony. Diin makita gyud nato ang Dios na gyud. Amen. Amen. Usab sa mga dangat isod man dawaton sa tinawhanon pero ang Dios gyud nagapainom dun sa mga pulong no nga ang bulawan gani, di ba? Nga, ang bulawan man gani nga, sulayan, pinagi pa sa kalayo. Unsa na ka itong pagto, nga, biliwan pa. Di ba? Bulawan. So, muna, ginagang nga, kuptan na ginatang pulo sa tumbuhin nga Diyos, kahit digital niya pa sa kundan. Although, naagi ng pag-testing sa itong pagkinabuhi triya, pero, lahat tayo lang ta. Amen. Amen. Ay makaya rin ang tanan. Kanay Diyos ng mutabang. Amen. Isa mo sunod. Sa Allah, dahil hindi ko paano kagamay, pinagaling sa Ginoo. Pinapukawang mo ng pagpasalamat sa Ginoo. Isa nila, nalipay po ko kay naka-join po ko diriya. Pero dili sa tanong ng panahon nga naka-join, maka-join yung kudili tungkol kay na nandiyo ko ni sila mama. Ako ni Barang Lester. Nag-suporta ng kukuli ito sila. Ako ni Barang Lester. Ako din akong kadahogan, no? Ako ni Barang Lester. Sa kalunod nga, may murag, grabe yung pagsulay ngayon na nabot sa pua. Kaning natay ginahuna-una ito. Part sa trabaho. Murag, bisan mong unsa po kay murag takwan pa murag sinaligan nga mo'y naga monitor sa mga pisa nga angay o liron bitaw nga din sa kuan po once na medyo kuan ako una-una medyo mong ipip po ng mga kauban mong likay ko ba kaya gusto na kung hindi ko mabikin na naga kaya yung sahip pa na tumapungan na ito ang inaiya nga kung once na mag-ipil kong murag alahin mo kay ginakurik di dahil na ko ito ang tao sa makalitan ta di takapugong masuktian na ito ang tao na di mao no nga ato pangyaging si mana ngayon pa yun pagkamandi yung trabaho ko nga nanamit ko pagka market so hawa na ko mas pa kung amo lingkuan man nga dihang yun tapo nga dili lang sa daw kay din nila wala nga ng labahante nga ngay labahante pero hindi kayo kapalo anak daw so sayang pa rin yun tapo kanang magaluhay na lang po ko ba moto na yung isa yung nung balik yung balik ko pero nandiyo pagduhan ko ba ginaampon din ako sa Ginoo nga unsa man ang iyang tawag sa kwarto daw mo kun ako ginaplay sa Ginoo nga mo to ang neta po bali ko din pagka Friday na po tulog kuano po kalit na po tawo na pagkaunso simple na ang customer nagdali siya nga ma-prepare yung pizza then gikuha na po siya dito sa bawo na po dito siya sa may terminal na pin ang kauban, no, sige na dito siya pa doon. Anong dinala siya pa doon? No, ito nga, wala lang ko, wala lang ko. Tayo nga, kaya kaliyo ito,
dali-dali ko kuha sa puwang kuha ni Hermit kay magawas ko dahil kay nagdali ako tumel mo tumatay yung anam siya nga magawas ko ha dahil dali ko dyan yung mga tipa ni Utom lumiana siya ba kasi wala na po ginit ang nakumuna-una ito pero sa kuha ito hindi kay ito kaya hindi ko gusto sabo lagi nga pagkakuan ako dito kay nipali ko kay nakalintan ako ng jamit ito lumiana po. Pagkuhan natin nga, naman dahil siya na po nga, ito ako yung trabante sa iya, ay, ganaan niya ba akong amo, anak. Moto dito po na, ulang nga, nininit yung maya ko muna, akong ulo, yung istorya ko sa iya, kung sa'y problema ni mo, nga, yung action mo siya po, ano siya mo dahil, nangakit na bitaw, mag-ano ba, grabe kayo mo, nagpubong mo, pero akong kamot po, kalimiso na po, mga anak ba, moto sila, sila ako yan. Ang upan po, ito ay hindi umod niya. Gusto na ko ba yung kulay? Nago ko yung mali, dapat siya. Ito na ko yung kulay ka siya. Moto. Moto ba nga yan? Walang yan. Nagpatungan na dito nga ako niya. Ay gusto mo ba mo yung kulay? Sige, dili. Dili. Busay, hindi ito. Moto. Sa among pag-istoryahan ay nagsalanap ko na po sa Ginoo kay bisan man sa sugod, nahimong may taton ang matapos ha. Pero sa diya nga, napatayan ko na ako ba kung nakita na ganun ako, nagpataas na siya. Grabe na niya sa istorya. Pero kung akong tubayan niya, pag ako ay mahimo, matuging nga ako. Ani mong good dito ako ng ako, na ako'y mali, na yun ko kay mali. Gusto na ko nga, magtrabaho ka nga, parehas ba? Wala pa tayong nauna na problema. Gusto na ko nga. Ikaw ko ako, kung sa ramang tayo niya sa trabaho, gusto na ko nga. Nga, ang pinagdanay bitaw ng normal bitaw, parehas kita dati. Ano ba? Kaya gusto na, hindi na ko maugmaan ang away. Motong. Ganito yan, ganito ba yan? Na kalma po siya, kalma po po. Nagkalit ko lang ginagbayay. Kung nga na lang ba? Nagsuhuli na. Tuloy ko na actually ilap. Kaling laki ta may mapungan na yun ato. Lagi na ilap pero mapungan na yun ato. O, wala na tayo. Gusto ka lang. Matulog, pasalamat ka to sa Ginoo kay ang problema sa karon, karon lang na naoras, wala na kumaan, wala na after mga pila ka oras, karon lang yun siya na itapuan na ba? Kung tunay pa magpaubos, tulad mamu ko lang kung ginatuktan kung once na ganyan mga pagsulay pa, na kami kalaban pababa na yun ka kaya ang ginoong mo magalilis mo na sa iya nga murag kakalmahon po na iya ang buwan yung tao yung kasi yung gulaw na di kaya kung kinsa sa ato ang init na kami siya na init ko yun ka syempre ang kalayo mas mula ko yun yung tao munang ipasalamatan na po kita ko ang ginoong kay buwan yung bitaw ka ng ang kaway bitaw wala yung nakapatanong bitaw sa time ng tatong na down na ta din napansin ba munang ipasalamatan din ako kita ko ang ginoong din isa po nila huwag pa yung nauman kay kaganiya yung sabi pagsimba huwag yung pupang tapos kay kaning na tumabantayan ba? Kaning din simba ta, pantayanan po dahil no? Lama itong ingon ni Pastor Jeff nga, kung magsimba ta, kung may magwali po po dito sa magwawali, dili kayo nung magtabi. Kaya kaganiya, ang nahita po yun, huwag yung po kumalay ato nga, among kapit, tuluman niya ako si Dodong, so isa pa mentro nga, kapit po dito na mama. Na dito may sa pinakaluyo, kaya di mo pumili kung pinakatubangan. Kaya siyempre kung sa tubangan, mura na sa mga magtabi, ta, sentro kayo ito sa mga katawan nga. Nasa likod, ang anawang. O, moto nga, ako hindi ka dyan nga, nato sa likod. Kaya hindi nga buwan nga, ang nasang tapat, kung hindi na tabian. O, nga, ingat, gip. Moto, kung nakita nila na dito nga, ako mo, ay mo ba magalay? Nagilom na dito dira sa mga tagal na iwali dapat na nagilom na po na simba. Magalay dahil rin ko. Pero dili sa ingon nga naglahit ko, istikto na po.
Imihan na ba? Ang nangyatago ako kayo na na paano ko nakatya nung silang pagkatabian. Mawasawang may tabo ron. Tulong eh. Yan, magkakawa dyan eh. Bago pa siya nga paan, bago pa siya nga na isan siya alliance pa niya. Bago pa rin siya nga ating badira niya. Anong nagsabado, ang yan ba nag-i-ibobismuhan? Mato nga. Ang nangyatago ron kayo. Nating nakuan na siya ba? Nasabaan sa mga ba? Nawala ko kumamalay kay ito na nakuan ko diri ah. Namina ko sa bali, pero nakuan ko diri ah. Magdo akong ipaminawan ba? Nawa ko ito ba nga? Nasabaan na siya? Moto nga. Pag-ingon na ni mama lang nga. Manindog nga kay pag-play na lagi. Pag man ni mama bali. Moto, dali-dali din sila luha. Dudong katong isa ka, libro, dali-dali ng lakam. Tindog ko na po. Inaanap ko yung bala nga. Tindog, tindog ko na. Inaanap mo siya, naglingis ako. Saat ba ka na nasa likod? Inaanap ba? Moto, inaanap. Inaanap ko. Ako, medyo yung ako, medyo inaanap din ron. Inaanap to. Wala nang to, nag-guilty ko. Kaya tinood ko siya. Guilty, yung kahit ko. Moto nga, ang heta po, gawa siya, nato sa likod. Nagilak na may kailin silaan, napasapot ko sa iya ha. Ako po, gusto na ko siya nga, kumusta ron sa ikutima. Okay, bakit yun na ito ko sa kumalik yun, tanang. Moto, di man siya managay. Out ko, gawas ko kadalit. Kaya sa kong gagawin ito. Pagkas ko ang tataw, balik na po kayo. Mag-closing na lagi. Na, simple ka ng pag-closing. Napukoy ang pinatanan. Pag-tira na. Pag-tamano na. Pag-tamano na. Pag-ano na ko sa iya. Sigaw na niyo mo ito. Sigaw na niyo. Sigaw na niyo. Ito sa lago sa tulog. Sa mga tulog ba? Moto nga. Kaanap. Di ko din pwede nga. Di ko na pwede sa liyano. Pag man naglamano, dali sila ko. Ito, pwede sila mo na eh. Ano ba? Moto, itawag na po si Bermero kapang isa. Nasunod si Dodo. Kapi na ako. Tulogon mo eh. Para. Para kay. Pag-alala din pa. Moto nga. Tingnan ako na gusto liyano. Tulad kay. Isang gayo. Pag. Ano ba yan na lahang balay mo? Si Mr. Yata ba? Pimingot lang. Kanag yung sanok pasturong nyo. At ano ba mo eh? Ano ba? Hindi ko magmana ba? Naisa ko nung katulong. Ganun. Buwana dito. Buwana mo. Hindi nga naman na ako. Ano? Hindi ko may utang. Maaktan ka si Mana. Kitay no yun nung dyan. Hindi na kong simba. Ano na po po? Buto. Di ato na mo. Salamat ko dito sa ginoono. Kaya kuan na husay gyud na na kuan ko lang ingan ako sa ngati salamat gyud sige oi isa ko pa nga nagpaylon sa tamo nga di tay maayo na mo si tagtabi sa likod ingan gyud ako siya rodo nga dong sa na dong din ba ta dito dong adto so, pa sa likod sa tubana ako di dira ko ingan lang siya kay mi tagian ko ni pus moto nga salamat gyud ko sa ginuno nga eh. Nang pasaylog yun niya, wala kaya po nagtag-ulas ang buwan yun. Ang kasuto, bitaw. Kay ganit itong nakay natin tayo masuko sa inuwa. Muna mo kang magbuwan yun. Nang permitin mo dahil yun ba, muna inungan nga. Amen. Madawag ka. Dapat kailangan mo nga. Kay kung nasuko siya sa inuwa, yun yung sitihan. Ano bitaw? Kay sa kong kinahiya mong God, dali, Lord, ganun na tayo naunawan yung kuwan, pasang kuwa kay ordering, dapat yung tayo na nga, kuwan sa kuwa bitaw, nabagkuhan ko po kay sa kong trabaho, nakalitan ko nga, muna'y ipaharit sa kong asa sa kuwa, nga wak ko naanad, mga pila katuig pa na bitaw, oto nga, usay, uminit mo na to ang kuwan, lain itu muna-una. Pero, ang ginagupta lagi ng tao pa rin itong pagpaubos. Pagpaubos. Muna di siya inunggan nga ang kaaway, dili dito ito makalangko sa iyahang buwan.
sa katuyuan sa kaaway nang idaon na taniya. Pero ang kaaway din ito may mong nagpuso no ko. Kita bitaw minadako na itong pagtuod at itong Ginoo nang nalipay yung mga sa Ginoo yun tungkol kay sa time nga doon na may mga pagsulay na korekta kung wala din ito ng pasagan ng Ginoo kung nalipay yung mga ayon sa Ginoo kaya nga ba ito nga diba? Sa mga pinapinat ang mga kuhan, katuigan nga ni kuhan karoon nga week yun yung murag itulayan din bitaw, tibokin bitaw nga ba? Wala din bitaw kung dali sa kaway. Pero wala din ang pala puso ng kaway. So, dahil salamat sa Ginoo, dalay ko siya. Dalay ko ng buhay nga Diyos. Amen. Salamat kayo sa mga kaisunod na ito nga din ni Parog, ni Kindog, aron pag-testify. Amen. So, muna mga son, listen, learn. Nabina ka na itong mga bata noon. Basta magwali ang pastor, Pudyo. Amen. So, listen, learn. Ani ka na ito. Salamat kay Brad. Muna, aron dili mag yun na siya makuha nga siyempre, namang yung topic ang atong pastor nga, ne, muna katawanan, etc. So, muna, focus, basta wali, focus yun na. Ay, ang yawa, nagapangulog, sama sa Leon. So, muna. So, yatag na ako sa mong atong mamumulong karon sa atong pastor. So, minata, atong kinabuhi, ilang ta. Paminaw, pungko o pamauli kung dili ako yung kinabuhi o dalay ko ng buhay nga Diyos. Sumaayong hapon sa tanan. Salamat kayo sa mga kaitsunan nga may participate diha sa mga pagtindog aron nga mapasalamat. Salamat kayo. Next time, pwede kayo ta mo tindog ko do para nga mo testify to witness if how good it is. Kung isa siya nga maayo sa itong mga kinabuhi. Welcome kayo, walay bayad itin mo tindog. Walay entrance ha. So, pwede kayo ta musulti kung isa nga maayo ang Diyos sa itong mga kinabuhi. Kay hapon sa tanan! Asa na pa ng uban? Ang aligong dagat no? Okay, so panahon usap nga ato pa ma paminawon ang pulong sa Ginoo. Are you excited na maminaw sa pulong sa Ginoo? Okay, so nasayad kong dili makumpleto ang atong pag-anhi kung dili ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. Dili o dili di makumpleto ang atong pag-anhi kung dili ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. So managagihangyo na ako ang tanan nga magapanindog kita o gabrihan na itong atong mga Biblia. Diya sa Old Testament o daang tuhon. Diya sa Jeremias Kapitulo 1, versikulo verse 4, nga ito ganyan sa verse 10. Pero basahin na ito ang starting from verse 1 para masaptan pa yun na ito ang maong istorya. Okay? Pero ang itong teksto diha dito sa verse 4 nga ito sa verse 10. Okay? Basahin na ito kini makaigsunan diha sa Jeremiah verse 1. Chapter 1 verses 1 to 10. Okay, sa Bisayang nga pagkasulat din niya. Kining basahon na mao ang saysay sa mga gipamulong o gibuhat ni Jeremias. Anak sa ni Helkias or Helkias nga usa sa mga pari sa lungsod sa Anatot sa yuta sa Benjamin. Sa ikatrising nga tuig sa panghari ni Oseas,
nga napi amon dito sa Huda ang Ginoo nakigsulti kang Jeremias. Miusap pagigsulti ang Ginoo kang Jeremias sa diha nga si Joaquim nga anak ni Hoseas nga mao ni hari umani adto nakigsulti pagayon kaniya ang Ginoo sa makadaghan hangtod sa pagkabihag sa katawhan sa Jerusalem sa ikalima nga bulan sa ika-onsing nga tuig sa paghari ni Sedekias nga anak ni Hoseas. Ang Ginoo mingon kanako, sa wala pa ikaw buhaga ya sa tagong angkan sa imong ginahan o sa wala pa ikaw matao, gigahin ko na ikaw alang sa usang kabalaan nga katuyuan. Gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Kanyang itubag ako, o Ginoong Diyos, dili ako mahibalong musulti kay batanon pa ako kayo. Apan mingon ang Ginoong kanako ayaw mag-ingon nga batanon ka pa kayo. Kaya tuon mo gayon ang katawahan nga paatuon ko kanimo. Dok isulti mo gayon ang akong ipasulti kanimo. Ngayon kahadlong kanila kay ubanan o panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo mo ay nag-ingon ni ini. Kanya gigam sa Ginoo nga ako ngabil, o giingan niya ako, aniya gibutang ko ang ako mga pulong diha sa imong mga ngabil. Karong adlawa, hatagan ko ikaw kahum sa pagbuot sa mga kalasuran o sa mga gingarian, sa pag-ibot o sa pagpukan, sa paglaglag o paglumpag, sa paglig-on o pagpatindo. May gumaon nga Dios o halangdon nga Ginoo nga among ilagaran. We thank you so much, Lord. Anini maurasan, anini kahaponon, makadugog na usab kami diha sa imong mga pulong. Salamat, Lord, nga kini imong pulong o Dios. Maghatag ka namo o pag-challenge aron Ginoo nga mabuhat namo ang imong mabulaton. Usa kini ka mga pagdasig, usa kini ka mga pagukaw nga ni kanamo. Aron po Dios ka kami mapahinumduman aron nga mamuhat diha sa imong mga bulhaton o Dios. Labi na gyud ini katapusang mga adlaw, Ginoo. Salamat nga ikaw magapadayag magigsulti nga ni kanamo. Inig mo rasa, aron Ginoo madungagan na among pag-ilang anak kanimo. Nga ikaw ang Dios, anak kanunay sa among kiliran, kanunay na kauman, o andam, mutabang, o mugamit, nga ni kanamo o sa imong makatawhan. Salamat sa gahom nga among sinati, ang among presensya, among matagamtaman o Dios, pinaagi sa mga pulong, among madungog karon. Andam kami o Dios, mamalandong diha sa mga misahe, o andam sa Ginoo ang mga sikasing sa pagdawat ni ini. Aron Ginoo mulambo ang among mga kinaiyahan, ang kinaiyahan sama ni Ginoo sa Kristo. Salamat kaayo sa tanan-tanan ni mong pagbuhaton ni mong orasa. Dili kami mutugot o Dios nga makawang kining maorasa ang mga paggapin o panahon sa mga ani aron sa pag paminaw diha sa mga pulong. Gusto na mo o Dios nga mapuno kami diha sa mga presensya o sa mga pulong, Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw makikstorya nga ni kanamutan. Gusto pa kanako o Dios gamita lamang ako nga instrumento aron nga mapadaya masulti ang imong pulo dili lang kay para kini kanila para sa kini kanako Dios. Salamat kay Lord kay imong pulong para kini kanamo tanan nga mapahinumdom kanamo aron nga madungagan among kanasigon sa pag-alaga ug pag-ila ng mga anak kanimo. All the glory and honor mga pagdayeg mga mapasalamat pagtuboy diha lamang kanimo Ginoong Jesus sa tanan. Amen. Mga pandingkod ta. Mao kini ato ang isgutan mga kaigsunan sa panahon si Prophet Jeremiah usa ka batan-on pa lang kaayo. Ha? Usa ka batan-on pa lang kaayo apan siya ang gipili sa Ginoo aron nga mahimong propeta. Kung mag-isgut ang propeta, mao kini ang magasulti sa pulong sa Ginoo, gikan sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Dili pareho karon nga kumusulti ta ngadto sa mga tao na ana ang Biblia ato ang pagatun-an. Amen. Amen. Pero kani adto kinahanglan nga before pa sila musulti, kinahanglan nga muhulat pa sila sa mga pagpadayag sa Ginoo.
mulak sila sa mga paimaka na bitong isulti sa Ginoo nga na kanila, makiistorya sa ang Dios nga na kanila, after that, musulti dahil sila nga sa mga tao. Amen? Muna ang mga propeta. Ganyan ko. So, si Propeta Jeremias, ganyan ito, nagbuyo sa panahon sa katapusang bahin sa ikapitong siglo. O sa unang bahin sa ikunong nga siglo sa wala pamataw ang atuang ginawang sa Kristo. Ha? Atong maluluwas. Ganyan sa panahon sa taas niyang pagpangalagan, iyang ipahimangnuan, gipasidanan ang katawhan sa Ginoo. Ganyan ito, bahin sa katalagman nga muabot sa maong nasod. Tungod sa ilang pagpakasala o sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Basta gani ang tao, ang mga tao ba, magbuhat o kasaypanan, painumduman yung ka sa Ginoo. Amen. Gali nakasaksi o nakita ni Prophet Jeremiah kung unsay may tabo sa unahan o katumanan sa iyang panagda sa dihang nahulog ang Jerusalem ngadto sa mga kamot ni Nabucodonosor na taga Babilonia, na mong hari sa Babilonia. Ha? Pero naging mga kaigsunan, tungod kay ang Diyos gamahanan man o dili niya gusto nga ang mga tao magpabili din sa sala, na adyos yung pagagamiton nga tao. Amen. Enem katapad, ang Diyos adunay pamaagi aron ang mga tao dili magpabili sila mga sala. Sa dihang kaniadto makaigsunan, nakita sa Diyos ang binuhatan sa iyang katawhan kay nagpakasala sila batok at ubangan sa Diyos o sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Tungod lagi kay ang Diyos gugma, wala nagkapasabot, gipasagdan niya ang iyang katawhan. Bisan og mga gahit kayong ulo, ang iyang katawhan, kay ang Diyos gugma, nagamit Diyos sa tao. Amen. Aron nga mapahinumduman ang iyang katawhan o mabalik ganha kaniya. Amen. Yari sa panahon usab karon, daghan na kaayo ang sama ni Propeta Jeremiah. Kay di buo kanasuran, daghan mga tao karon nga nagsangyaw, nagdala sa maayong balita. Araw sa pagsulti, may tungod sa kaluwasan, may tungod kang ginawa sa Kristo. Amen? Pero kaniadto si Prophet Jeremiah ang gigamit sa Ginoo. Diya sa nasod sa Israel. Apat tungod lagi, kay gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan karong panahon na 2,000 years ago nga may proklama ang atong Ginoo sa Kristo in John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish, but have everlasting life. Muna nga, daghan na kayo ang mga sama ni Prophet Jeremiah karong panahon na. The pastor, the evangelist, the missionary, the teacher. Amen? You. Amen? Bisag dili ka evangelist, pero kamao ka musangya, mushare sa pulong sa Ginoo, igamit ka sa Ginoo. Amen? Ay, pagulat ka tawag kong tag-evangelist. Teka, mga tawag ko naman ako na. Ganahan kayo mo tawag ko ng evangelist. Yan, hindi pa yun. Hindi pa yun makontento. Sa unahan na po, mabaila na po yung siya missionary. Sa unahan na po, pastor. Pero ang tinuod ay, huwag na buhat. Pero si Suroy, check sa ministry. Gusto lang yun magpatawag, pero kung mag-isgo ta o pagbuhat, wala na. May patong mga tao nga namuhat, pero wala nila ginaangkod that they are prophet, missionary, apostle. Sa kaya namuhat sila. Ha? Wala rin. Na yung mga kailan ako, din ako i-mention. Ngayon sila nga, nada ko'y pagka kasasama ka Apostle Paul. Oh, bro, mga na anak. Kailangan daw ng kapulhaton. Ako alam mo
pastor, gali, okay na brother, kikitan tanan, magsuon man ta, titulo raman na siya. Amen? Titulo raman na siya. Pero naghamataw ka ron, bisa buhay na buhat, gusto kay mapatawag. O nanoy, walay na buhat, walay na buhat, o panoy, gusto kay mapatawag. Ang daghan o kay na buhat, hindi gusto mapatawag. Amen? Nabaling na no? Amen? Ha? Kinagagi ko ba kay Lana? Manang among anong mukhaing mas pastor Japa na? Huwag kay daghan ko talmang simbahanan nga nasutla. How many years na nga nag-ministry? Daghan kay kong makaila nga gusto kayo magpatawag. Umangin na anak. Pero mag-iskot at nagbuhat, why nabuhat? Isang Bible study lang. Checks ministry, inoon. Amen. Okay? Pero check. Si Prophet Jeremiah sa kabataon, apan dili sa checks ministry. Amen. Kundi tinunanay ang iyang pagpagamit sa Ginoo. Tanaw na ito ha. Gali, nagpaubos pa sa siyang lingon. It's not wrong na may unta nga, gilugda man noon ni Prophet Jeremiah o ni Jeremias karoon niya kong lingon nga, di daw siya kamao. Amen? Kaya pa ang uban po, ayaw i-lockdown yung mga lingon. Napo rin na no? Advantage, kakalabitong kuan, mapagamit yung ka. Pero dili amang good, mo pala pagtawag sa Ginoo nga na kaniya. Si Prophet Jeremiah is na paubos lang yung sa lingon kung ipakita niya kung unsa ang iyang kakayahan. Amen. Amen. Dili pa rin sa uban. Kaya na ko na, kaya na ko na. Popay mo offer. Gusto ko lang itawag sa Ginoo. Amen. Ang itawag Ginoon, mapaubos Ginoon. Lord, nakukubalo ni anak Ginoo. Lord, patanong pa kayo kung Ginoo? Pero gidasig si Prophet Jeremiah sa Ginoo. Tanaw na ito, habasaw na ito. Verse 4. Ang Ginoo miingon ka na po, sa wala ko pa ikaw buhata diha, diha sa tagong angkan sa imong inahan, sa ato pa, wala palangganin sa sasabakan sa tiyan sa iyang inahan. Wala pa nagsugod ang adlaw, duha ka adlaw. Oh, pasahan ito, pagbalik ha. Sa wala ko pa ikaw buhata diha sa tagong angkan sa iyong inahan. Sa ato pa, wala palangay, nagbuntis ang iyang inahan. Sa iya ha, nakita na sa Dios na siya, pagabuntisan o mahimugso. Nakita na sa Dios. O sa wala pa ikaw makaw, gigahin ko na ikaw. Alang sa usa ka balaan niya katuyuan. Wow. Take note. Alang sa balaan niya katuyuan. Wala nag-ingon ang Diyos para sa hugaw ng katuyuan. O daotan ng katuyuan. Mag-isgo kita pagbuhat o gawin maayo, wala na ilabot ang Ginoo ni Ana. Amen. Wala nilabot ang Ginoo na kung nagbuhat ka dili maayo o daotan, wala nilabot ang Ginoo niya na. Kung dili, nakita lang sa Dios sa unahan nga imuhan yun ang buhaton. The same sa paglansa ni Jesus Christ sa mga tao kaniyanto. Although nakita na sa Dios kung sa may tabo sa buktong anak mo sa Ginoo sa Kristo. Pero nagpasabot nga gikontrol niya ang mga kaparian kaniyanto. O gikontrol ba niya ang mga kasudaluhan na patya na ako'y mag-control sa iyo para ma-fulfill. Kung dili, nakita na sa Diyos nga maudyo na'y buhaton sa mga iyang katauhan. And for the purpose. Amen? Pero lang pasabot nga, quits na. For the purpose man ni earth to fulfill. Ano magkasalaman mi? At ano may katuyuan para matuman? Dili, ang iyong pagbuhat kinahanglan kay nabuhat mamugdili maayo, pangayo din mong pasaylo. Ang katong tao nga inyong ipatay, mauto. Ang nagpulpil, ang nakapulpil. Amen. For the purpose. Kaya naghamataw ka ron, galipog. All things work together for good. Sa ito pa na'y mubuhat ka di maayo. For the good, gihapon. Magalipog ang mga panunti. Magbuhat na ito di maayo. Plano gihapon na sa Diyos. It's not the plan and will of God. Kundi nakita lang sa Diyos na mauna'y mubuhat ito. Kaya ingon ang James,
ayaw ina kung kung maabot ang mga tentasyon sa imo kanagikan sa Dios. O gitintal ba ka sa Dios? Kay ang Dios dili matintal. O dili manimintal. Amen. Hmm? Kung ibuhat nimo na nakita na sa Dios, kamo na imong hatol. Amen. Ha? Wala nga kinahanglan jud nga tun-an ang pulong sa Ginoo. Ingon pa ang Dios, kay pili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Gigahin ko na ikaw alang sa balaan nga katiuan. Ha? For the best, para sa kayuhan. Wala jud nagamit ang Dios sa imong parang magbinugoy ka. Kaya kung mabinugoy ka, wala ka gigamit sa Ginoo. Amen. Amen. Kaya balaan ang Dios. Niya, gamitin kaniya para lang magbinugoy ka. Hindi na plano sa Dios. Amen. Ingon diri alang sa balaan na katuyuan. Pero kung nagbuhat ka dili maayo, dili na kabubuton sa Ginoo. Kaya gali, ang pulong kung mabasa nato from Genesis to Revelation, nagtudlo ang Ginoo sa pagkamatarong. Amen. Amen. Verse 6, o niya mitubag ako, o Ginoong Diyos, dili ako may balungusulti, kibataan pun pa ako kayo. Apan, miingon ang Ginoo ka na ako. Ayaw pag-ingon nga bataan ka pa kayo. Kaya tuon mo gayud ang katawhan nga paatuon ko kanimo. O isulti mo gayud ang akong ipasulti kanimo. Sa kadagandaghang mga tao kaniadto, si Prophet Jeremiah pa yun ang iyahang nakita o gigamit. Kaya balik ko lagi na ito, ipili na si Prophet Jeremiah. Amen. Amen. O, sa bisan sa wala pa niya tabo, ang pagpakasala, nakita sa Dios ng mga ano'y mahitabo sa Israel. Ang pagpakasala sa mga tao, bato kaniya. Muna nag-andam na sa kanunay o tao, mamaw si Prophet Jeremiah, aron niya gamitun, aron musulti sa kamaturan, aron balis lang na sa Dios. Amen. Amen. Ha? The same kang Mama Mary, giandam na si Mama Mary, si Mary, the mother of Jesus. Ha? Giandam na daan, gali, gi prophesy na daan sa Isaiah nga ang babae na ulay mabuntis o ipanganak ang batang lalaki. Amen. Muna nga si Elizabeth kini Anto, ah, inani o? Muna nga si Elizabeth, okay, let us listen. Muna nga si Elizabeth kini Anto, sa dihang nagbuntis si Maria or Mary nga na kan Jesus Christ, nakaingon si Elizabeth nga nakang kuan nga nakang Mary, ulahan ka sa mga babaeng tanan. Unsa man ning word kining ulahan ka sa babaeng tanan? Ingon din ang uban, adios din lagi na si Tuan lagi si Mary. Kay ulahan pa din siya. Ano makaingon man na nabulahan si Mary o nganong si Elizabeth na kaingon na. Kaya nga naman, diha pa lang sa pag-prophesy ni Prophet Isaiah, may tungod sa kang Ginoo sa Kristo na siya matao o ipanganak sa babaeng ulay, daghan na kaayo mga kababainhan ng mga batanon kaniadto ng mga dalaga nga makaingon sila sa kugling, basig ako ka ni no ang matumanan, basig ako ang
ang kalapitong gamiton sa Ginoo para ipanganak ang kanang Mesaya. Wala sila masaya kung kanus ang mapulpil kini. Daghan na kayo mga dalaga kani ato nga ulay nga nagahulat, basig sila ang gamiton sa Ginoo para matuman ang tanan nga mapulpisaya. Hangtod nga kadugayon, how many years si Mary ang igamit sa Ginoo? Muna nakaingon si Elizabeth, bulahan ka sa babaeng tanan. Kaysa kadagadagang babae, ikaw ba yun ang gigamit sa Ginoo? Amen. Gikan sa pagprofesiya ni Prophet Isaiah, daghan na kay mga dalaga kaniadto nga mga ulay, apan ikaw ang gigamit sa Ginoo, pagabulahan nimo. Amen. Muna nga tanang propesiya diya sa Biblia, adun na yung katumanan. The same kang Prophet Jeremiah, nakita na sa Diyos na si Prophet Jeremiah iyang pagkakamiton. Amen. Gidasig sa Diyos si Prophet Jeremiah. Nag-ingon ang Diyos nga na kaniya, ayaw pag-ingon nga batanon ka pa kayo. Kaya tuon mo gayon ang katauhan nga patuon ko kanimo. O isulti mo gayon ang akong ipasulti kanimo. Ayaw kahadlo kanila. Kaya ubanan o panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo maoy nag-ingon ni ini. O niya gihikap sa Ginoo ang akong ngabil. O giingnan niya ako. Ani agibutan ko ang akong mga pulong diha sa imong ngabil. Karong adlaw hatangan ko ikaw kahum sa pagbuot sa mga kanasuran. O sa mga gingarian, sa pag-ibot o sa pagpukan, sa paglaglag o sa paglumpag, sa paglipon o sa pagpagindog. Wow! Amen! Maoni ang mga mensahe sa Diyos ngadto kang Prophet Jeremiah aron nga madasig si Prophet Jeremiah. Amen! Nga diha karon sa iyang pagkabatanon, diha sa iyang pag-ingon nga, dili biha ko. Maayo mo sulti, kibatanon pa ko. Apan ang Diyos nagpadayag, nagdasig na kaniya aron nga dili sa madaog dinakaroon sa kaulaw. O gihang mahinumduman na nga ang Diyos mutabang din nga na kaniya. Amen? Diya karoon sa paggunit sa Diyos nga na siyang ngabin, adunay gahong kini. Pulong, nagibutang sa Diyos nga na kaniya aron nga isulti niya ang pulong sa Ginoo nga to sa mga tao. Amen. Ha? Nasahit na rin sa Prophet Jeremiah, usapod ka tao nga adunay paghadlok ka na sa Ginoo. Once nga kung ikaw adunay paghadlok sa Ginoo, gamitin yung katuniya. Amen. Amen. Ha? Pero kung ang tao nagpabili dinaa sa kaugawan o pinuhatan nga dili maayo, kinahanglan luwason sa siya sa Ginoo. Kinahanglan mo doon sa Ginoo, people sa gamiton sa Ginoo. Amen. Kaya dili ka pwede gamiton kung hugaw ka. Amen. Mga adult, mga ginikanan, nga nakaroon, o sa kinig ka mga pagdasig o pag-challenge nga nakalinyo, aron ngayon nga kita mamuhat. Amen. Dinasabulaton sa Ginoo. Tanawon nato si Prophet Jeremiah, batanon pa kayo. Sa mga pagbalak-balak sa mga Bible scholar or theologian, ano ba sa mga desi? 17, 18, kini si Prophet Jeremiah. Nagigamit sa Ginoo. Kibatan kong pakaayosa. Ha? Mga pagdasig ni na kaninyo mga ginikanan, mga adult, aron nga kita magpagamit sa Ginoo. Si Prophet Jeremiah, bata pa kayo, nagpagamit sa Ginoo. Kita usap, ni ining orasa, sama gihapon nga ang Diyos na pa hinumdong nga anak kaninyo, o buot niya nga ang atong mga ngabil o ang inyong mga ngabil, andam i-offer ninyo nga anak kaniya. Kay andam siya, mugunit nga anak siyong mga ngabil, ibutang niya ang iyong mga pulong anak kaninyo para gamitin mo niya sa balaan na katuyuan. Amen! Ha? Muna mga batan-unsap nga nakaroon, kinangang mapagamit ka sa Ginoo. Amen!
kinahanglan mapahinlok ta kadunay araw ang Dios usab magamit nga ni kanato sa tinuray mapagpadasig kini nga ni kanato kundi ha sa Biblia si Prophet Jeremiah patanon pa kayo galing si si Timothy patanon pa po kayong nga nahimong gigamit sa Ginoo kani ato anak iya nga anak kaniya mao si Apostle Paul wala nga si Timothy gigamit sa Ginoo aron nga isulti ang kamaturan naa pa pud dinha sa Biblia nga bata pa jud kaayo nga nagpangidaron og 12 nagsangyaw na nagsulti sa pulong sa Ginoo diha sa templo and who is he that is Jesus in Luke chapter 2 Luke chapter 2, verse 41, dosing pa lang ang edad ni Jesus Christ. Lucas kapitulo 2, verse 41, ayon sa dinhi ha, matagtuig ang mga ginikanan ni Jesus, muadto sa Jerusalem. Ano pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo? Sa dinhang dosing nakatuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sa Basanaandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan, namauli sila. Apat ang bata nga si Jesus nagpabilin dito sa Jerusalem. Wala may balo ni ini ang iya mga ginikanan. O nagtuo sila nga ming uban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, grabe no, taas kayo ang ilang pagbaktas kaya wala lagi sa kenan kani anto nga dili pareho karon nga kung moadto kag tagsawa ipinala ka minuto maabot na ka kung ikaw nga tagong pero kani anto mabaktas ka kung pobre jud ka kabos kay gawa bisag asno na lang nga mao na pinakababa kayo sa kenan nila kani anto kanang asno wala jud kay asno amen kung sa tuwa pa na karon motor ha kung dato ka white horse, kabayo. Kung ato na i-compare ka ron, four wheels, Fortuner, etc. Pero kung gato-dato lang ka, buntik ka lang sa ka, pick-up, ang kanakuan ka ng unggo. Kamil. Oh. Ang ikaduha nga sa kyanan nila, nga tama-tama lang ka nga ka ng pagadato nga na kay kaya, is makabalik ka kamil. Ang ubuson is asno. Mura na sa kabayo pero gamay sa upuan. O, gamay yun. Ha? So, kay wala man yun si Joseph and Mary, wala nang nabaktas lang sila. Nabaktas lang sila. Ha? Nagtuon sila nga may uban sa Jesus sa panon. So, nakalakat na sila kung sa kadlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga pariente. O mahigala. Apan wala sa nila hikap lagi, busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sige, ikatulong kadlaw, nakit-an nila siya dito sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila o namatana. Ang tanan nga nakadungog kaniya na ibulong sa iyang malamong mga tubag. Ha? Naibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkita nila kaniya. Sabi no? Doon si Anios, ang kaistorya, mga hapto, ha? O niya, ipangutana pa yun nila si Jesus Christ, makatubag pa yun si Jesus Christ, doon si Anios. Gano'ng makatubag man si Jesus Christ? Kay tungod kay, siya ang kaalam sa Diyos. Amen! Ha? Mga tinaguan nga wala gibutyag sa Ginoo kani ato pinaagi kan Jesus Christ gibutyag. Amen. Muna bisag bata pa kay si Jesus Christ nagping pangidaron pa lang og 12. Maayo na kay mutudlo si Jesus Christ. Amen. Maayo na kay mutudlo si Jesus Christ. Hantod nga bidako siya. Nagsugod siya sa ministry. Mas nailhan ang iyang kabantog. Eh lahi iyang pagpanudlo. Amen. Lahi ang iyang pagpanudlo. Maalamon kayo si Jesus Christ. So sa tuang kauglingon sa karon,
makaya nato ang pagsangyaw o pagkatubang nato sa mga dakong tao kung kita musalig lamang sa atong buhay na Diyos. Amen. Si Jesus Christ, bata pa lang, para, pero ang iyang mga yatubang, mga dagko na kay na tao. Inanak po na karoon sa itong kaglingon. Usahay, mutanaw, tagtao. Muna, dili ta makashare sa bang tao. Kaya naman, tanaw na ito, dili ta professional. O niya, itong katubang na ito, professional. Teacher, Englishero pa yun. Niya, musirko siya, niya mag-English ko, yung mamali pa lang loko, wrong grammar, wrong pronunciation. Yan, kung ano na ka, ano mag English mabuga, kung hindi ka sure. The word of God is the bridge of life. Bridge! Not bridge! Tulay! Kapag ang ating alika sa profesional, ang pulong sa Diyos tulay. Sa itong kinabuhi. Oh, natakuan po, di tulay po, no? Pero yung ano na kay pagkaon sa itong kinabuhi. Pag-interpret, mo pagkaon sa itong kinabuhi. Ay, mali, mali ay. Pwede akong tulay. So, ang sahay, ang inunggan, ganun din ka ito, ma-share ang pulong sa Ginoo, kaya mulang tao ta sa itong kaglingon. Ha? Kaya unsara ta, piratong gatubang, mayor, senador, pangulo, etc. Pero sa mga pagdasig, gini ka na ito. Araw nga dili kita maulaw kung gamitin ta sa Ginoo mo pagamit kita. Amen. Kuno na una to nga mas gamhanan ang Dios nga nakikuban ini kanato. Amen. Gamhanan ang Dios nga nagauban ini kanato ug sa mutabang ini kanato ug muhatag og kaanam ini kanato. Right, matingali na matawhana ni ini kalibutan na pero diha sa pulong sa Dios wala sila masayo diini. O diha sila mahipulong o matingala kay ikaw maayo kay ka manulti may tungod sa pulong sa Ginoo. Amen. Nadili kita madlok maulaw. Mulang taw lamang kita nga nakang idong sa Kristo. Kay diha tabangan ta niya. Ang gahom iya gihatag ni kanato. Ang ato mga ngabil o baba iya pagagunitan. O diha sa mga pulong nga ato mga natumog mag-remind kini kanato mga kaigsunan aron maok kini ang ato masulti ngadto sa kadaghanan ng mga tao. Amen. Nasabtan natong mga kaigsunan dili nato limitahan ang gahom sa Dios. Like ang prophet Jeremiah, gigamit niyo si prophet Jeremiah. O si prophet Jeremiah wa pun sa nagdumili. Bisan og nagingon siya nga dili pabiya kahit ko kamaong sulti kay batanon pa. Pero sa dihang gidasig sa Dios ayaw pag-ingon nga batanon kapag kagamito dyan na. May react pa ba si prophet Jeremiah? Dili lagi ko Ginoo. Dili pa panahon. Dili pa panahon Ginoo. Gusto na akong miskwela pa ko. Hindi na akong pagamit Ginoo. Mag-professional ko. Mag-buhon pa kasong kinabuhin Lord. Pero mataw ni anak, di ba tingnan sa lamang kaingon nga na sa Ginoo, directly nga, Lord, di ko mapagamit sa mga karun, pero may baluan eh mo. Kaya nga naman, ang uban, busy kayo sa eskwela, halos mo na yung panahon nga na sa Diyos, kasi ginagtutok din na silang eskwela, so mura, gihapon nga, kalabito ang ilang unang na, nagiuna nila ang ilang mga bulaton kaysa Diyos, di mali nga mag-eskwela ka, pero gahinig yun ang panahon para sa Ginoo. Amen. O diha karon sa eskwelahan, bisan asa man ka, bisan og nagatrabaho man ka, gibutang ka sa Dios dinaa para sa maayong katuyuan o balaang katuyuan para isulti nimo ang pulong sa Ginoo diha sa imong makubanan. Amen. Ayo hulata nga diha pa ka mo-share nga mo-graduate na ka. Amen. Ay hulata nga mayon ka diyan na kamusher kung panalangin na ka sa Dios para tuunan ka. Diyan nagmusher sa imuhang pulong Ginoo kung ipanalanginan ko nimo. Ngita po ka kung ano kanang ko sa'yo tawagan na. Ha? Kondisyon. Prophet Elias gani. Bisag tulo ka tuig na nga walay ulan-ulan, grabing kagutom. Pero nagpabiling kahapon sang matinud-anong sa Ginoo. Nagatuman sa pulong sa Ginoo. Amen?
gihapon makaigsunan nga matagaan nato pagdulunan nga ang pag-alaga din nato sa Ginoo dili lang sa panahon nga nakita sa hayahay, dili lang sa panahon nga nakita sa maayong kahintang, bisan pa ni ay sa panahon nga nakita din naa sa kawalan-on mga balatian. Kinahanglan nga para sigur gapon kita mapabili kita malaw tayo sa pagsimbang na kanya. Amen? Amen. That is the true genuine Christian tinuod nga ba pagdayig nga sa dihangkit ikaw o ako pagasulayan na sa panahon nga adunay mga dagkong problema. Kung musimba bagyapon ka sa Ginoo, taliwala sa daghang mapagsulay miabot ka na kanimo. Kung musimba ka, makita sa kaaway ni Satanas o sa Ginoo, awa o, nakalagin din ako ng anak, no? Ang anak o Satanas, tuod, no? Pero kung wala ka nakalagin sa Ginoo, panahon sa pagsulay, problema, makaingong Satanas, awa, no? Wala nakalagin, no? May alam mo na, musimba na panalanginan mo. Isa may masubok ka rin, siyempre, ang Diyos. Amen? Ha? Nakikot po na ni Kuya Arce kanina, si Job. Amen? Ingon ang asawa ng anak ng Job, magpabili pa bakang matirunhanon nga naksimong Diyos. Balikasa ang imuhang Diyos. O kamatay. Ay, magalagan sa iya, ha? Si Job, ingon nga na kanina. Magpasalamat lang ba di kita sa mga butang na may abot ka na ito ng mga maayo lang. Amen? So, kinahanglan po. Bisa pa man sa mga panghita po na dili maayo, kinahanglan mapabilintang. Magpasalamatan nga na sa Ginoo. O buday, ganagan. Kadiha karun matest ang atong tinuod na pag-alagad nga na kaya sa panahon na maabot ang mga pagsulay, mga problema, mga pag-antos. Kung kita may paday sa pagsimba nga na kaya, daog kita kanunay. Amen. Ang Diyos upan po kanunay ngayon ka. Amen. Maokin ni ang mensahe na nagapinumdom ka na ito mga kaigsunan. Nag-remind nga ni ka na ito. Nagkikinahanglan din kita madlukon. Ha? You want bang ang Diyos magamit ka na kanimo? Ha? Gusto ba ka magpagamit sa Ginoo? Gusto kang pagamit? Sana gusto kang pagamit? Amen. Christian. Amen. Amen. Ano dyan? Ha? Shela po daw. Amen. Oh. Pagamit ah. Amen. Kana inyong pagbisita sa mga kabataan, makita mo sa Diyos na matinudanan kayo mo, nag-sakripisyo mo, nag-aanap po mo niya po lahat. Amen. At least, nagtagaan mo o tagaan mo o kulatong sa Ginoo katong yung iyahad yun kabubuton dilitong kabubuton sa tao. Amen. Kadaghan kayo karon ng mga tao na gusto kayo buhat yan na pero wag itawag sa Ginoo. Amen. Self-interest. Ha? Self-centered. Not God-centered or Christ-centered. Amen. Kinahanglan yung suon. Matinunanin lamang kita nga na kaniya. Kaya ang Diyos lagi na ikiandam na para sa tuwang magasa. Amen? Amen. Padayin kita sa pag-alagay yan na kaniya na tinulay. Aron ang Diyos maritay sa tanan na itong pag-abahan. Mga panindog kita ang tanan. Itong gitaris na ito. Okay, samtang kita mag-piyong sa itong mga mata na ito, samtang kita mag-dukusap sa itong mga ulo, ato ang pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Pasalamatan sa nato siya sa diyang kita nakadungdiha sa mga pulong. Naghatag kini ka nato kahit ang pulong.
aron makita mapukaw o magasip, malikon o makuha ang mga kaulaw nato nga musulti sa pulong sa Dios katusoban o mapulihan kini o kaisog sa pagsulti sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Thank you so much, Lord. Sabta kita mag-aawit. Awito na ito ang How Great is Our God. Misay sa Ginoo or misay sa awit na nagapahinumdong na ang Diyos na ito gamahanan kayo. Kung nagigili kita kinahanglan mahadlok or maulaw man nga nagsubang tao, musulti sa pulong sa Ginoo. Kaya atong Diyos na kauban ka na ito magamahanan, anda mo tabang nga ni ka na ito. Thank you, Lord Jesus. We praise your name, Jesus Christ. Splendor of the King, clothed with majesty, with all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, in darkness rise to hide. Tremble at his voice, tremble at his voice. How to ends we stand without end instrument. Ace to ace he stands. The time is in his hands. And time is in his hands. The beginning and the end. Beginning and the end. The Godhead. The Godhead three and one, Father, Spirit, Son, Father, Spirit, Son, and the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. See with me how great is our God. You know, see how great is our God. It's the name above every name. Name above all name. You are worthy to be praised. Worthy, oh,
how great thou art. How great thou art. Kahibulungan o Diyos, munang kami mag-aawit o mag-adaig, ganha kanimo, tungod kay kahibulungan ka nga Diyos, nga among gilagaran. Lord, kanimo lamang ang tanang kadungganan, kay mayaan o mga pagpasalamat, kaya ngayon ka nga budawa tini, ikaw lamang ang among Diyos, nga mao'y nagluwas kini kanamo. Wala kami ni ini nga dapit, kung ikaw, wala usab na nagluwas kini kanamo. Pero tungod kay ikaw namatay, nag-antos dito sa cross, sa Kalbaryo. Ano sa pagluwas gani ka namo? Kung ikaw na pailang gani ka namo o Diyos at nagpanukto gani ka namo o Diyos sa mong makasigasin. O kami sa liham, ipasunod ikaw namo o Diyos diha sa mong makasigasin. Naangko namo o Diyos ang kaluwasan. Muna kami o Diyos nakatagamtan o kaayuhan diha kalaw sa mong mga kaluwasan. O diha usab sa mong spirituhan o nga bahin diha sa mong makalagino. Muna kami o Diyos nakamangusawal ka namo pagdahin. Tapos salamat. Pagsimbangan.